Ay adlaw mga minahal ko kapag lain kalaysuon. Ato malipay pagpangumusta sa batag usa. Sa bisan asa dapit kita karon sa tibuok kalibutan. Ubas tabang sa Ginoo kada ta mga suliran. Nga ginhandom mga paglaom, mga bugat, mga lulan. Ato lamang kini ito giya sa Ginoo. Adun siya magahupay kanato, magapanangin kanato, magatabang kanato sa atong kinahanglan. Apat ang hinumduman ang balang kasulatan diya sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Maunahan ninyo papangita ang kaharian sa Dios ug iyang pagkamatarong ug kini mga butanga igadugang. Usa ka ulahan usab binaagis mensahe sa matuoran, ining adlaw kapag laom, usa ka pasiklap bahin sa langit, kabahin sa pagsimba, mga kaigsunan o kapaglaom. Kaya diha sa pinadayag 4 nakita ni Juan ang usa ka nabrihan nga pultahan dito sa langit ug nagdawat sa pagdapit nga nagaingon, saka ngari ug ipakita ko kanimo ang kinahanglan magkahitabo tapos niini. Pinadayag 4 bersikulo 1. Gidapit ni Hesus ang apostol sa pagtan-aw pinaagi sa inablihan nga pultahan dito sa sanktuaryo sa langit aron magtan-aw sa dayon nga eksena sa dakong away tali sa maayo og daotan. Kita usab makahimo sa pagtan-aw pinaagi ni anang pultahan nga inablihan uban kang Juan og pagdawat sa usa ka pasiklap sa walay katapusang plano sa kaluwasan. Mga saksi kita sa mga isyu nga gidesidehan dito sa halangdon nga hukmanan sa langit. Matinugdanon, nahinungdanon nga isyu sa dakong away tali sa maayo ug daotan mapadayag uba atubangan sa atong mga mata. Unsa ba ang nasulat diha sa pinadayag kapitulo 4 bersikulo 2 ngadto sa 4? Sa pagkaparihas nga imong makita dinhi sa eksena panghukom sa Daniel kapitulo 7. Nagaingon sa pinadayag 4 bersikulo 2 ngadto sa 4 kapag lamin kalayson. Diha naisulod ako sa espiritu tanawa diha usa ka trono sa langit. Dihay naglingkod. Naisulod ako sa espiritu tanawa dihay usa naglingkod og ang naglingkod niini may panagway nga murag mutya ang haspe og koralina og ang trono gilukuyukan og usa ka balangaw nga murag bulok sa esmeralda. 4 og ang trono galirungan og kaduhag upat ka mga trono og dihay mga trono na naglingkod nga mga naglingkod ang kaduhag upat ka mga ansyano nga sinulubag mga paputi nga biste ug mga purong-purong nga bulawan diha sa ilang mga ulo. Makita kining usa ka lawak sa trono kapag laom. Ang Dios Amahan naglingkod sa trono gilibutan sa langit ng mga linalang. Adunay dalugdog o kilat nga mga nagsimbolo sa mga paghukom sa Dios. Ato sa makita diha sa pinadayag og pinadayag 4:4 nga ang 24 ka mga ansyano presente palibot sa trono sa Dios. Kinsa man kining 24 ka mga ansyano? Sa karang Israel adunay 24 ka mga division sa levitikal nga pagkasaserdote. Kini nga mga saserdote nagrepresentar sa katawhan sa Dios. Diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nagpamatuod ang apostol nga mga tumutuo sa bag-ong tugon mao'y usa ka pinili nga kaliwatan, usa ka harianong pagkasaserdote. Kining 24 ka mga ansyano tingali nagrepresentar sa tanang mga tinubos sa maabot magamaya palibot sa trono sa Dios, o tingali nagrepresentar sila sa katawhan nga nabanhaw sa pagkabanhaw ni Jesus Kristo og misaka sa langit uban kaniya sumala sa Mateo 25 bersikulo 27:52 ug Efeso 4 bersikulo 7 ngadto sa 8. Bisan asa niini usa kini kamayong balita
Adunay pipila sa mga tinubos nga gikan sa yuta palibot sa trono sa Dios. Nagkatubang sila sa mga pagtintal sama sa atong pagatubang kanila. Pinaagi sa grasya ni Ginoong Kristo ug sa gahom sa Espiritu Santo nakabuntog sila, gibistihan sila sa maputi nga mga kupo nagsimbolo sa pagkamatarong ni Ginoong Kristo nga nagtabon sa ilang mga ulo, nagsimbolo naghinlo sa ilang mga sala. Aduna sila usa ka bulawan nga korona sa ilang mga ulo, simbolo sa ilang madaugon sa pagigubat sa dautan o kabahin sa kaharianong hanay o lumbay sa langit sa mga tumutuo o magtutuo nga puno sa pagtuo. Atong makita ang usa ka trono nga gipahimutang dito sa langit, diin naglingkod ang Dios ibabaw niini. Adunay langit ng mga binuhat palibot sa trono, ug wala madugay ang tibok langit misugod sa pag-awit, ug ang nag-anam pagsaka sa pagdaig nagdugang pagayod sa taas. Takos ikaw, Jehova, sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom, kay ikaw ang nagbuhat sa tanang butang ug pinagi sa imong pagbuot nitungha sila og nangahimo. Pinadayag 4 versikulo 11.